Be, patalawan ako, be. Sige ka. Wala na yung lami! Baligya, biskuit, palit na mo! Baligya, biskuit, palit na mo! Nang, palit kag biskuit lang. Ha? Biskuit? Tagpilaw ng biskuit ni mo. Nagsingko ang isa. Hupas naman tingali na. Udto na kayo, maligyan na kag biskuit. Dapat buntag na. Ang kape. Nang, ayaw pagbuot kay dili ikaw na baligya. Gahi piling bataan niya. Sukul dyan. Astig di ka kay Dre. Ikaw nag-una-una na maligya na magani ko. Ikaw magsuko-suko. Ayaw dyan ko kunaunahe. Ika na mong biskuit. Dugmukon ko na. Ayaw ko kunaunahe. Tubag-tubag. Bata pa kay ka. Sige, dun mo ka. Kay wala ko kabalo. Lusay dagatan ni mo. Be, patalawan ako, be. Sige ka. Wala na yung lami! Oh, dugmuk na. Oh. Kunya, unsay kasulti nimo?